So may ngapon mga kaigsunan. So balik ta kay naputol ka ganiha. So atong ibalik karon ang kini moong topic na to atong hanay plaster na to mga kaigsunan. So ang topic na to mga kaigsunan may tungod kini siya sa cross, sa the Holy Cross, sign of the cross according to the Bible. So kining cross mga kaigsunan, maong balaan ni siya mga kaigsunan. Tungod kay pinaagi sa cross mga kaigsunan, kita naluwas pinaagi sa pagpalangsang ni Kristo sa cross. Kay ang cross mga kaigsunan, matud pa ni Apostol Pablo sa Galacia 6 versikulo 14, matud pa niya iyaging gipasigarbo ang cross. Kay dili pa lang tungod sa cross ni Kristo, patay na ang kalibutan o siya patay na usab alang sa kalibutan. So kining cross mga kaigsunan, mao ning balaan ni siya. Ikaduha nga punto mga kaigsunan, ang cross mga kaigsunan, matud pa ni Ginoong Hesukristo, kining cross nagtimaan po ni siya sa atong pagsunod kaniya. Sumala sa Mateo 16 versikulo 24, nga mingon si Jesus nga kung buot kita nga mahimo nga iyang tinunan, pas-anon gay nato ang cross, ang atong cross. So kining cross mga kaigsunan, nagkahulugan ni siya og mga pagsuway, mga kining gitawag nato trials o challenge sa atong kinabuhi nga gihulagway ni Ginoong Kristo. Nga kining pas-ano nato, sugod pasabot kung magpas-an ta sa cross, usa po na siya ka obligasyon nga gipasabot sa Ginoo nga pas-ano na tong cross. Obligasyon na siya nga kung mosunod ta sa kang Ginoong Kristo sa atong pagpangalagad kaniya, nagitay obligasyon nga mubuhat yun ta pinaagi ni anang pagpaningkamot sa pagtuman sa iyang kabubuton. Kay dili man ingon nga mosunod ta sa Ginoo mga kaigsunan nga murag wala lang, murag mutuo lang daog na, dili na mao mga kaigsunan. Kay ang gihulagway ni Ginoong Kristo nga kung mahimo ka nga buot ka nga mahimo ka nga iyang tinun-an, sumala sa Mateo 16 bersikulo 24, pas-anon gid mo ang iyang cross, ang imong cross. Pas-anon gyud kay ang cross nagkahulugan na siya og pagsunod nato kang Ginoong Kristo. So mao na siya ang punto mga kaigsunan. Og kini pong cross mga kaigsunan, mao po ni siya ang timaan nga nahiusa ang tao ug ang Dios pinaagi ni Ginoong Kristo sa iyang paglangsang ngadto sa cross. Kay kini maging cross mga kaigsunan ni Ginoong Kristo, naghatag gini siya kinabuhi sa kalibutan. Sumala sa Galacia 6:14. Kay kung di pa tungod sa cross ni Kristo, patay na gid ang kalibutan. So kay pinaagi man sa cross ni Kristo, nagini siya kinabuhi. Mao na nga si Kristo mo'y kinabuhi nato, pinaagi diya sa cross. Kay iyang diya siya gilangsang. So mao na mga kaigsunan. So ang ikaduha nga punto nga topic kining gitawag natong sign of the cross. Nganong manguros man ang mga Katoliko nga wa may mabasa sa Biblia o nagsugo ang mga apostoles sumala sa Biblia sa mabasa o si Kristo wa may mabasa sa Biblia nga nagsugo siya nga manguros ta. Nganong manguros man ta? O gato po nang siyahang tagaag pagtagad mga kaigsunan nga mao man nagikondem sa atong mga kaigsunan nga nganong manguros ta nga wa man sa Biblia, dili siya mabasa. So gato nang tagaan og pagtagad mga kaigsunan nga nganong manguros ta, tungod kay ang pagpanguros mga kaigsuunan, nagtimaan na siya sa tulo ka persona. Sa ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Kining tulo ka persona mga kaigsuunan nga atong gipanguros, nga atong gigamit mga kaigsuunan sa pagpanguros, agi og timaan, nagkahulugan ni siya nga gisangyaw nato sa mubo nga kining panahon, mubo nga oras, sa mubo nga kuan siglo, utlo sa atong kinabuhi. Mao na nga
kung moingon ta nga kining pagpanguros sinayop nga pamaagi, sayop din ning tulo ka persona di ay kay mao man gigamit sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. So kung moingon po ta dito nga moingon ta nga kining pagpanguros nga gibuhat sa mga Katoliko nga sign of the cross nga gihimo sa mga Katoliko nga wa man dinhi sa Biblia, kanang gihimo man nila ni. Kung atong ibalik ta sa ilang nga pangutana mga sir, moingon ta nga tinud man way mabasa sa Biblia nga panguros mo. Pero naapabuday nag-ingon mo pud ang Biblia nga dili ta manguros, di ba wa baya pod. Pero ang kahulugan sa krus nasa Biblia. Mao na nga kana nga pamaagi mga kaigsuonan nga kung kontrahon na to ang krus tungod kay wala sa Biblia, dili mabasa sa Biblia, unsay ingon diha sa kining gitawag natong Filipos 3 versikulo 18. Unsay ingon diha mga kaigsuonan atong basahon. Nagaingon si Apostol Pablo sa Filipos 3 versikulo 18 mga kaigsuonan. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan ug sa karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Dunay daghang nagkinabuhi nga sukwahi sa katuyuan sa krus ni Kristo. So dunay mga tawo nga sukwahi ang ilang katuyuan sa krus ni Kristo. Mao kini sila ang mga kaaway sa krus ni Kristo. Mao na nga kung ato ni siyang perminti kontrahon tungod kay dili mabasa sa Biblia, tungod kay dili magbasa litra por litra sa Biblia, kining mingon ta musupak ta ni ana, pero ang kahulugan din ning pagpanguros mao din ni ang tulo ka persona sa usa ka Dios nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So dili day maayo siya mga kaigsuonan sa inana nga pamaagi nga kung atong kontrahon nga naa ni siya ang hulagway o ang definisyon sa Biblia nga kining krus nga gihimo pa ni Jesus nga timaan nga kita iyahang sumusunod followers of Christ. Dingon man siya nga kung buot ka mahimo akong tinun-an pas-ana ang krus. So ang krus timaan sa pagsunod nato kaniya. Mo ni atong timan-an mga kaigsuonan. Mao na nga ang sign of the cross mga kaigsuonan, mao kini siya ang timaan sa tulo ka persona. O pinaagi sa atong pagpanguros gilitok natong Amahan, Anak ug Espiritu Santo, isangyaw nato ang Trinity. Ang one God in three divine person, isangyaw nato mga kaigsuonan. Wala taingon nga kining atong pagpanguros walay bili. Kundi bililhon kini siya mga kaigsuonan. Kay sumala sa Christian Community Bible mga kaigsuonan sa Ezekiel chapter 9 verse 6 nga ang ipatik sa agtang sa katawhan sa Ginoo, cross gyud mabasa nato litra por litra. Nga mabasa gid nga sign of the cross, ini mark of the cross sa agtang gyud. Mao na klaro mga kaigsuonan. Mao na nga kung atong supakon ang kinabuhi sa cross, sama ra nga gisupak nato ang lagda sa Biblia. Kay moingon naman sila nga kini daw pagpanguros nato nga iya daw ni sa kining marka sa kining 666 na waga ba oy marka sa 666. So kung moingon ta kining pagpanguros nato mga kaigsuonan nga ingnon sa to mga kaigsuonan nga kini marka daw sa 666. Karon pangutana asa man na sa tudlo sa simbahan nga kini marka sa 666. Sus Ginoo ko, grabe nagigsala ning mga atong isig ka ingon ni itong mga isong mga minggawas sa simbahan Katoliko. Kaya wala maging nagtudlo ang simbahan nga kining pagpanguros nato nga mingon ta sa ngalan sa mapintas nga mananap. Wa ra magyud kay ato ra bang gigamit mga kaigsuonan mao gid ning gitawag nato nga Trinity gyud ang atong gigamit kiniging Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao na nga kana nga mga pagtulun-an mga kaigsuonan kini pagsupak-supak nila sa krus mga kaigsuonan sama ra nga gikontra nila ang krus ni Ginoong Kristo. Ug sumala sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18, ang krus gahom sa Dios.
So gahom man ini sa Dios ang cross mga kaigsuonan sumala sa 1 Korinto 1:18. Ngano man nga para sa ilawa ni bili. Kay napoy na sharing ani mga kaigsuonan gining diri sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Aningon sila nga ang cross dili nagahom sa Dios, kundi ang gilangsang sa cross mao nay gamhanan. Ako'y nay punto. Nay punto pod. Ako tinuod man na pre nga ang kanang gilangsang kay isdi mo to akong ka-sharing. Tinuod man na nga pre akong gisangon nato. Tinuod man na pre nga ang kanang gilangsang gamhanan na. Pero pangutana, gisgutan ba diha ang cross nga gahom sa Dios? Gisgutan o wala? Di siya gisgutan lagi. Nya ano imo mangisupak pre? Delikado nga pagtulon alay. Kinahanglan mo supak-supak ta ato sang klarohon kung tinuod ba og sakto ng imong baruganan. Kay walay mabasa sa Biblia nga ang krus ni Kristo naghatag na siya kapildihan kanato kun dili kadaugan gina nato mga kaigsuonan. Mao na mga kaigsuonan nga kamuta nga kining krus ni Ginoong Kristo nga mao'y nagtudlo kanato nga mao'y naghatag kanato kinabuhi nga isip iyang mga followers ato ni siya puy-an mga kaigsuonan. Kay di porkit di mabasa sa Biblia mahimo na siyang sayop. Kay ang tudlo sa Biblia mga kaigsuonan dili gid ingon nga tanan mabasa litra po litra. Kay kung inana nga pamaagi mga kaigsuonan wala bay mabasa diha nga nag-ingon si Kristo maligo mo kada adlaw wala ba gid Jesus diha mga ligo baya mo. Wa na nagsupak-supak na mo sa Biblia. Wa pud baya di baya mabasa po sa Biblia nga nag-ingon si Jesus nga mo gamit mo og kuan kining mag-toothbrush mo sa inyong ngipon wa bay mabasa. Kani wa gyud mabasa nga nag-ingon si Jesus nga pag-toothbrush gyud mo sa inyong ngipon na og kinahanglan nga Colgate yung gamiton. Mao na nga katawanan kay kung magbase tag litra po litra. Kay daghang kaayo argumento nga pwede nato nga iagi nato binuang nga kanang litra po litra. Mao na nga ang cross although di siya mabasa litra po litra pero ang kahulugan sa cross naa sa Biblia ug unsa kabililhon ang cross mga kaigsuonan. Mao na nga kining cross ato gina siyang ampingan. Kay pinaagi sa cross mga kaigsuonan kita nahimo gid ta karong followers ni Kristo. Isip mga Katoliko. Kay Bible naman lagi ang basihan nato karon according to the Bible, nang pamatud-an man nato ang kahimtang sa cross. So, ako lang lakbitan sa history gamay. Matud pa sa World History by O'Brien page 147 nga kining cross mga kaigsuonan gitamod na gini siya sa mga karaang Kristiyano sukad pa kaniadto. Mao na nga kini pagtamod nila sa cross mga kaigsuonan, usa gina kabililhon kanang timaan sa cross. Sumala sa world history. Historikanhon mo gina siya, di magida siya ingon nga naghimo-himo ra tag history mo gina siya. Dapat dawato na to na kay authentic na siya mga kaigsuonan, dili na siya ingon nga binuang ra. Og pinaagi po sa history po mga kaigsuonan sa world history gyapon by O'Brien nga sa panahon ni Constantino ni Constantine nga kadiha nga gisulong na sila sa ilahang mga kontra nga buot mo ilog sa Roma. Yan ang pagkagabi mga kaigsuonan gipakitaan si Constantino sa nihangad siya lagi di pakitaan siya sa Ginoo timaan sa krus nga nagaingon mga kaigsuonan nga in hoc nobinsi nga nagaingon in hoc nobinsi nga nagaingon mga kaigsuonan nga Ignacio pinaagi ay Constantino pinaagi niining krus magmadaugon ka. So nakadaog gid siya mga kaigsuonan pinaagi sa krus sumala sa kasaysayan sa world history dili ingon nga sumala sa history. Ora nga authentic gini mga kaigsuonan kining krus kaya gipakitaan gid siya historically gina di ginagid history gipakitaan nga panahon sa kasaysayan sa simbahan aduna gay mga nahimo nga kadaugan pinaagi sa krus. Muna nga kining krus ato gini siyang pahalagahan, ato gini siya nga kining ilhon nga kining krus ni Ginoong Kristo usagid ni kakadaugan sa atong kinabuhi.
ilhon ginato na siya mga kaigsunan. Kay kung ang atong pag-ila sa krus ni Kristo murag wa ra gyud delikado gid kayo. Mao nga importante sa atong kinabuhi nga kining pagpanguros mga kaigsunan makahatag gini siya og mubo nga pagsangyaw. Mubo gini siya nga pagsangyaw. Kay mobasa ko gamay sa teaching sa atong simbahan sa kining Catechism of the Catholic Church. Basahon na ito mga kaigsunan sa kining gitawag na to paragraph to 2157 nagaingon diri mga kaigsunan mahitungod sa pagpanguros. The Christians begins his day, his prayers, and his activities with the sign of the cross. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. The baptized person dedicates the day to the glory of God and calls on the Savior. Grace which lifts him up in the Spirit as a child of the Father. The sign of the cross strengthens us in temptation and difficulties. So tanawon mo kaigsunan nga kini ding pagpanguros nato mao din naghatag kalig-una nato sa mga pagsulay nga dili kita maiyano-yanos mga pagsulay. Mao na nga giisgutan gid diri nga sa atong mga buluhaton sa di pa ta mobuhat nga magkuan kita mag-sign of the cross sumala sa teaching sa atong simbahan sa Catechism of the Catholic Church nga kini ding pagpanguros pod mao po'y gamit sa pagbunyag. Kay mao man ay mabasa nato sa Mateo 28 bersikulo 19 nga dingon si Jesus bunyagi sila naagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao na mga kaigsunan nga kini ding sign of the cross mao po ni i-sign sa pagbunyag nato. Mahinungdanon ug bililhon gid kining cross mga kaigsunan. Kay kining cross nakahulugan gid ni sila sa tulo ka persona nga usa ka Dios nga nagkahiusa nga mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat mga kaigsunan ug dinhi ra ko kutob ug mayong adlaw ug may gabii kanatong tanan. God bless you all.